Dagkon og simpleng gisugat sa mga Cagayanon ang adlaw sa Kapaskuhan karong tuiga. Pipila ka oras una nag-alas 12, mitambong ang gatusan ka mga deboto sa misa nga gipaygayon sa St. Augustine Cathedral. Ani report. Pasado alas 8 sa gabi, bispera sa Kapaskuhan, dagsa ang gatusan ka mga Cagayanon sa sentrong bahin sa Cagayan de Oro City, partikular na sa Gaston Park ug palibot sa St. Augustine Cathedral. Usa ka santos nga misa ang gipahigayon sa simbahan kung asa nakasentro ang mensahe sa gasa o regalo nga gihatag sa atong Ginoo. Mao ang kinabuhi sa atong manluluwas nga si Hesukristo. Bisan kung sa dero kita sa atong kinabuhi, kung magpilit na kapagmalipayo, pwede kang magmalipayo. Ang atong isaulog karon ng major experience ng pagkatao sa atong Ginoo, hindi siya ordinaryo kung nasaulugan. Ang Diyos ng pagkatao o banal. Sa gawa sa simbahan, tataw sab ang kalipay sa matag pamilya nga naglantaw sa mabulokon nga kahayag nga gitanyag sa Symphony of Lights sa Gaston Park. Gani, midayo pa gikan sa probinsya sa Zamboanga del Sur si Nanay Leoncia sa Cagayan de Oro City uban ang iyang pamilya. Limpyo, dayon happy, ang mga tao dire malipayon kayo, dayon as in kanang walay mga kakulian. Og syempre, sanglit dagsa ang katawan sa lugar, anaasab ang presensya sa kapulisan nga nagbantay gyud sa kahusay ug kalinaw sa lugar. Atong kapulisan na diri no together with the Task Force Oro, the Philippine Army no, og kini pong taga LGU si DRM mo na provide tag security di sa area para ma-secure nato no ang pasaulog sa misa sa Pasko. Og sa pagpatak og alas 12 sa tungang gabi, mihayag gilayon ang kalangitan pinaagi sa nagkadaiyang pabuto. Dili man daghan ang nagpabuto karon tuiga, apan mabatian gyapon ang kabibo ug kalipay nga gibati sa mga Cagayanon. Matod sab sa Cagayan de Oro City Police nga generally peaceful ang pagsugad sa Kapaskuhan karong tuiga, gawas na lang sa pipila ka mga aksidente sa dalan nga nahitabo pipila ka oras human ang pagsugat sa Pasko. Kauban si Makoy Sempron, Cyril Chavez, 1 Mindanao.